Ang paghubog sapatos kung mosulod sa simbahan, katungdanan ba nato karon ingon kaniadto? Ang Diyos mingon kang Moses, dili ka magduol dinhi, tangtanga ang imong mga sapin sa imong mga tiil kay ang dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan. Exodus 3 verse 5. Unya sa Patriarchs and Prophets 350 ginaingon din ha si Moses didto sa nagdilaab nga sa pinit gisugo sa paghukas sa iyang sandal. Kay yuta nga iyang gibarugan balaan. Busa ang mga pari dili mosulod sa sanktuaryo nga may mga sapin sa ilang mga tiil. Ang mga tipik sa abog nga motapot niini makapasipala sa balang dapit. Kinahanglan biyaan nila ang ilang mga sapin sa sawang sa dili pa mosulod sa sanktuaryo ug manghunaw usab sa ilang mga kamot ug sa ilang mga tiil sa dili pa mag-alaga diha sa tabernakulo o sa halaran sa halad nga sinunog. Sa ingon ni ana, kanunay nga gitudloan ang leksyon nga ang tanang kahugawan kinahanglan ipahilayo gikan niadtong moduol ngadto sa presensya sa Dios. Apan ang pungtana, nahimo ba ni natong katungdanan ingon nga katungdanan sa mga saserdote kaniadto? Sa Gospel Workers page 313, si Sister White mingon, sa miaging panahon adunay gipresentar kanako alang sa akong opinyon daghang dili kinahanglanon hinanduraw nga mga tsorya. Ang una niini mao nga ang uban nagpasiugda sa tsorya nga ang mga magtotoo kinahanglan magampo nga bukas ang ilang mga mata. Ang ikaduha mao nga ang uban nagtudlo nga tungod kay kadtong nag-alagad sa karaan diha sa sagrado nga katungdanan kinahanglan sa pagsulod sa sanktuaryo sa pagtangtang sa ilang mga sandal o paghugas sa ilang mga tiil. Busa mao nga ang mga magtotoo karon kinahanglan nga motangtang daw sa ilang mga sapatos sa pagsulod sa balay sa pagsimba. May katulong at tsorya mao ni nga ang uban naghisgot sa ikaunom nga sugo o nagpahayag nga bisan ang mga insekto nga nagsakit sa mga tao dili kinahanglan nga patyon. Ang ikaupat mao nga ang uban nagbutang sa teorya nga ang mga tinubos dili adunay ubanon nga mga buhok ingon nga kini usa ka butang nga hinungdanon. Unya, Sister White, tungod ni nag-ingon, apil na ang paghubo sa sapatos sa pagsulod sa simbahan, siya nag-ingon, ako gisugo sa pag-ingon nga kini nga mga teorya mao ang pagmugna sa mga hunahuna nga wala makakat-on sa unang mga baruganan sa ebanghelyo. Pinaagi sa maong mga teorya, ang kaaway naningkamot sa pagtabon sa dagkong mga kamatuoran alang niining panahona. Gospel Workers 313 paragraph 2. Kung susulat nga gihimo ni Sister White regarding man-made test, siya miingon, gikasubo ko sa tinuod nga nakadungog nga nag-agi kamo sa mga pagsulay nga gipahinabo ni bisan kinsa nga nag-angkon nga mituo sa kamatuoran. Ang pagtangtang sa mga sapatos gikan sa mga tiil kon mosulod sa balay sa pagsimba dili usa ka katungdanan nga gikinahanglan kanato karon. Kaniadto sila nga nag-alagad sa sagrado nga katungdanan gikinahanglan sa pagsulod sa sanktuaryo sa Dios sa pagtangtang sa ilang mga sandal ug sa paghugas sa ilang mga tiil din nga bog natapok apan walay labing gamay nga higayon nga himuon kini karon. Kay kun kadtong nag-angkon nga mituo sa sagradong kamatuoran alang niining panahona, kinahanglan mo balik ngadto sa pagbuhat sa seremonyal nga mga pagsaulog nga gikinahanglan gikan sa mga Hudiyo unsa nga matang sa mga representasyon ang himuon atubangan sa mga manlunda o atubangan sa mga tawo. Kinahanglan natong gamiton ang labing maayo nga pag-amping sa paglimpyo sa matag suok sa kasing-kasing gikan sa sala. Kadtong kinsa sa dapit sa paghinlo sa kalag templo nagabuhat sa mga seremonya sa gawas nga naghuna-una nga kini magarekomendar kanila ngadto sa Dios makaplagan ang ilang mga kaugalingon
nga gitabunan sa espirituhanon nga kangitngit sama sa mga Hudiyo. Ug aron masiguro ang kahinlo, gikinahanglan sa Dios ang daghang seremonyas gikan sa karang Israel. Kini nga mga seremonyas mao ang pag-ilustrar sa panginhanglan sa pagkamaminantayon sa tanan nilang mga lihok, aron sila matipigan gikan sa tanang kahugawan nga mahimo nilang malikayan. Apan kining panggawas nga mga seremonyas walay pinakagamay nga kabug-aton sa katawhan sa Dios niining panahona. Sa dihang si Kristo ang ato magdadala sa sala namatay sa cross, kini nga mga seremonyas nawad-an sa ilang kusog. Kay diha sa iyang type sa kamatayon nahimamat ang antitype. Trim R 55 paragraph 6. Karon mga igsoon, atong i-review ang mga rason ngano nga dili nato katungdanan or test ang paghubo sa sapatos kon mosulod sa simbahan. Una nga rason, tungod kay apil siya sa ceremonial law. Sa kamatayon ni Jesus, nawad-an na kini sa kusog. Mabasa ni siya sa 13 MR 55 paragraph 6. Ang ikaduhang rason ngano nga dili na siya paghimuon kay kita may sama sa mga Diyo nga nagpadayon sa paghimo sa mga seremonyas, natabunan sila sa espirituhanong kangitngit. 3 MR 55 paragraph 5. Ang ikatulong rason kay pinaagi niini si Satanas naninguha sa pagtabon sa ubang dagkong mga kamatuoran. Gospel Workers 313 paragraph 2. O ang ukapat nga rason mao nga nagpalibog lamang sa mga una-una. Mabasa na siya sa 3R 56 paragraph 1. Busa si Sister White ningon, kadtong nagpresentar sa maong mga pagsulay or test ngadto sa katawhan sa Dios. Karon nagapalibog lamang sa una-una. Ilang gibutang ang panggawas nga pasundayag sa dapit sa bililhong kamatuoran. Naghimo sa mga buhat nga mopuli sa relihiyon sa kasing-kasing og kinabuhi. 3R 56 paragraph 1. So murag klaro kay mga kaigsuon nga dili na gid ni katungdanan nato ang paghubo sa sapatos sa pagsulod sa simbahan sumala sa atong mga nabasahan. Kay sa usapod nga rason makapalibog lang po siya sa mga katawhan. Apan kon ingno nato nga kinahanglanon gyapon ni nga i-apply karon tungod kay ang gipasabot ni anang ceremonial system high priest raman og mga priest. So ang i-apply ana karon mga pastors rapod or mga elders or uban diha nga mga kadagkuan. So ang point diha nga pwede ra ta kay mga membro man ta. So dili ta maigo ni anang gisulat din ha kay mga membro ra ta. So kita ang muhubo. So ang mga pastor dili lang sila muhubo kay sila man ang gi-apply ni anang mga high priest or priest sa una nga muhubo sa sulod sa templo nga dili na kinahanglanon karon. Pero kung atong i-review mga kaigsuonan ang atong gipangbasa, wala na gyud nang hisgod diag mga pastor o mga membro sa atong panahon nga i-apply pa na siya. Mga pastor man or mga membro gipasabot diha nga dili na gyud siya applicable sa atong panahon karon. Ug sa laing sinulat nga basahon ni Sister White nga naguluhan, let us pray with closed eyes. Ingon diri, it would seem that the ideas of believers praying with their eyes open as though looking into heaven is one of Satan's chief evils, and the taking off the shoes when entering the house of worship is another production of his. So duha ka point diri makaigsunan. Kining magampo nga buka ang mata, naghuna-huna ang uban nga okay ra ni siya mulantaw sa langit nga buka ang mata nga magampo, apan gingon diri nga kini siya one of Satan's chief evils. Nya kining taking off the shoes when entering the house of worship is another production of his. Kaning production lahi na usab nga minugna ni Satanas. Ang una katong mag-open ang mata sa dihang magampo. Ang ikaduha kining maghubo og sapatos sa dihang mosulod sa simbahan, mao ni siya ang another production of Satan. So kuyaw makaigsunan mo na nga ato sang palandungon og maayo kung angayan ba nato ni siya nga sundon or himong test. Lahi mo kuning test makaigsunan kay himo na natong doctrinal ba nga kinahanglan gyud. Ug sa sumpay gingon, the Lord is not pleased when his people who have received such grand noble trust from his word
allow their minds to dwell on the weak, silly fables which have been presented to me for my opinion. 3MR 57, paragraph 2. Sa to pa, kana di ay mga kaigsunan ang open your eyes sa di magampo o kining when entering the house of worship nga mahubog yun og sandal, apil ni siya sa giingon ni Sister White nga silly fables nga gipresentar kaniya alang sa iyong opinion. Karon atong tun-an ang mahitungod sa figurative application mahitungod din paghubo og sapatos. So dili man siya sa literal pero naay figurative application ani makaigsunan. Sama aning nasulat sa TOEIM-R 321 paragraph 1, Sister White nag-ingon, akong igsuon, kung matintal ka sa pagsulti bahin sa Dios, asa siya o unsa siya, hinumdumi nga niining puntuha ang kahilom mo ang kabatid or eloquence. Hubua ang imong mga sapatos gikan sa imong mga tiil, kay ang yuta nga imong gibutangan sa imong walay pagtagad, dili binalaan nga mga tiil sa kabalaan nga yuta. So dire dili gyud siya pwede nga i-literal application nato makaigsunan. Kay sa diha nga mag huna-huna dayta sa Dios, matintal ta sa pangutana sa iya kinsa siya or asa siya, kinahanglan magyud hubuon mangyud ang sapatos diri buot pasabot, di gyud siya literal application. So nagpasantop ni siya nga kinahanglan kita adunay reverence sa ngalan sa Ginoo. Nga di na gani kinahanglan hisgutan pa kinsa siya og unsa siya sama sa ginabuhat nato usahay makaigsunan nga maglalis na ta kinsa ang Ginoo, kinsa si Kristo, kinsa ang balang espiritu, usara ba ni sila, duha ba ni sila o tulo. Muna usahay makaigsunan nga gimanduan ta nga take off thy shoes from off thy feet, for the ground that you standeth is holy ground. So balaan siya, dili siya angay lalisan or himuon nga doktrinal, kay makapahugaw lang sa ngalan sa Ginoo. Sa uban usab nga basahon ni Sister White, siya nag-ingon, ako nakasabot nga ikaw usab nagpahayag nga kita kinahanglan dili mo bayad sa ikapulo. Akong igsuon, kuha ang imong mga sapin gikan sa imong mga tiil, kay ang dapit nga imong gitindugan mao ang balaan nga yuta. Ang Ginoo misulti mahitungod sa pagbayad sa ikapulo. Siya adunay miingon, dadaan ninyo ang tanang mga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron adunay kalanon sa akong balay. Christian Service, page 83, paragraph 3. Diri atong maklaro mga kaigsunan nga figurative application gyud siya. Ay ngano man, naghisgot ra man tong usa ka tawo nga kinahanglan dili na rato mag-uli ikapulo. Nganong gikot man dahil ni Sister White ang hubuang inyong sandalyas kay ang dapit nga imong gitindugan dapit nga balaan. Unsa may relasyon? Ikapulo ra man to siya. Bot pasabot kay ikapulo balaan, dili nimo basta-bastahon. Kinahanglan mutahod ka. O mo nagsumpay ni Sister White diri nga kinahanglan mouli kita sa ikapulo kay kana butang nga balaan. Napagilay passage nga giingon ni Sister White nga igsoon. Siya ningon, akong mga kaigsuonan, himuang ang pulong sa Dios mobarog ingon niya kini mao. Ayaw itugot niyang tawhanon nga kaalam, magpakaron ingnon sa pagpaminos sa puwersa sa usa ka pahayag sa kasulatan. Ang solemne nga pagsaway diha sa pinadayag, kinahanglan nga magpasidaan kanato batok sa pagkuha sa ingon nga sukaranan, nga sa ngalan sa akong agalon, akong sugo kanimo, hubua ang imong mga sapin gikan sa imong mga tiil, kay ang dapit nga imong gitindugan mao ang yuta nga balaan. Testimonies volume 5, page 711, paragraph 2. So diri maigsoon atong masabot nga dili gyud siya literal application, kay dili man yuta diri ang gisgutan nga kinahanglan maghubo kag sapatos. Ang gisgutan diri ang pulong man sa Ginoo nga kinahanglan mo barog siya. Kung unsay nasulat, kinahanglan mo barog siya sumala sa pagkasulat, nga dili nato kuhaan ang puwersa or power ni ana nga pulong sa Ginoo. Muna ang pag-ingon ni huboay mo sandalyas, naghisgot siya sa figurative application nga tungod kay kana balaan kinahanglan
aduna tay reverence. Napagilaing passage igsuon nga Sister White nangingon, unsa ang mensaheng ay hatag niining panahona. Kini ang mensahe sa ikatulong manulunda. Apan kanang kahayag nga mopuno sa tibok yuta sa iyang himaya, gitamay sa uban nga nag-angkon nga mituo sa kamatuoran karon. Pag-amping kung giunsa nimo kini pagtratar. Kuha ang sapatos sa imong mga tiil kay anaa ka sa yuta nga balaan. Testimonies to Ministers, page 89, paragraph 2. So diri nga passage mga igsoon, wala gyapon siya naghisgot og yuta. Ang kinahanglan gyud hubuon ang sapatos, sabot pasabot. Dili siya literal nga application kundi figurative, kay nga naman naghisgot pun diri may tungo sa mensahe sa tulo ka manlunda. Nga mao na siya ang mensahe ning katapusan nga panahon, presente nga panahon. Sa to pag-ingon diri nga pagbantay giunsa nimo ni pagtratar igsoon, hubo ang sandalya sa imong mga tiil kay ang lugar nga imong gitindugan yuta nga balaan. So ang point diri mga kaigsuonan, dili man siya yuta, naghisgot man siya sa 3 angels message. So ang meaning figurative application. So ang tanan nga mga butang balaan, hisgot man sa pulong sa Ginoo, naghisgot man sa Dios, pagka Dios, naghisgot man sa tithes, kini tanan wala na siya nag-point out sa yuta nga kinahanglan hubuan ng sapatos. Pangigamit diri ang paghubo sa sapatos to figurify nga kana nga mga butang balaan nga kinahanglan magbaton ta og reverence. So muna mga igsuon nga atong masabot nga figurative diri ang application ni Sister White sa paghubo sa sapatos. Daghan pang mga referensya mga kaigsuonan pero taas naman kaayo. So kamo nalay mabasa na siya sa Bible Commentary Volume 7, page 904, paragraph 11. Basa po Selected Messages Book 3, page 111, paragraph 5. Napod sa Bible Commentary Volume 7, 919, paragraph 2, ug napagiuban mga kaigsunan. So kamo ni bahala sa pagsusi ani. Kining tanan mga igsuon figurative application ni siya. Dili siya ma-apply sa literal tungod kay Sister White nagsulti na gidaan nga dili na gini siya ma-apply sa literal. Pero adunay usa ka passage, usa lang ni gud ni siya maigsuon nga mao ni siya ang gamiton sa uban niya ilang i-insist nga maghubo gid og sapatos sa balay sa Dios o sa simbahan. Kay giingon diri, maayo unta alang sa mga batan-on og tigulang nga magtuon og mamalandong og kanunay nga magsubli ni adtong mga pulong sa balaang kasulatan nga nagpakita kung sa unsang paagi pagatagdon ang dapit nga gimarkahan sa espesyal nga presensya sa Dios. So mao ni siya ang balay sa Dios, ang simbahan. Gikot din diri ang Exodus 3:5 nga giingon diri, hubo ang imong mga sapin gikan sa imong mga tiil. Iyang gisugo si Moises dito sa nagdilaab nga sapinit kay ang dapit nga imong ibarugan yuta nga balaan. So karon kung ato ning apply sa literal mga kaigsuonan, masumpaki na pod ni sa ubang writings ni Sister White. Pero kung atong padayonon ang pagbasa, mo ni siya ang giingon mga kaigsuonan. Si Jacob human makakita sa panan-awon sa mga manlunda, mipatugbaw ang Ginoo ani-ani ning dapita, ug ako wala mahibalo niini. Kini walay lain kundili ang balay sa Dios, ug kini mao ang ganghaan sa langit. Genesis 28:16 ug 17. Sa diha nakakita si Jacob sa panan-awon mga kaigsuonan, wala to siya naghubo og sapatos. Wa po'y record didto nga tungod kay kini yuta nga balaan, huboa ang imong sandalyas or sapatos. So naay point ani mga kaigsuonan nga kay gikot ni Sister White. So na siya point nga dili ni siya literal nga hubuon gyud ang sapatos. Niya sa sumpay pag may igsoon giingon diri, ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo, pahilumon ang tibok yuta sa tubangan niya. Habakuk 2:20. Daghan walay tinuod nga pagdaig sa kasagrado sa mahangturong mga butang. Hapit tanan kinahanglan matudloan unsaon sa pagawi sa ilang mga kaugalingon diha sa balay sa Dios. Ang mga ginikanan kinahanglan dili lamang magtudlo kundi magsugo sa ilang mga anak
sa pagsulod sa sanctuaryo uban ang kabuutan og pagtahod. So great controversy sa child guidance page 540 paragraph 2. So ang point ni Sister White diri magigsuon nga gitudlo niya sa mga kabatununan ug mga kabataan nga kinahanglan sa dihang mosulod sa sanctuaryo nga adunay pagkabuutan og pagtahod. So ang point diri nga adunay reverence kung mosulod ka sa balay sa Dios. Nya dili gid siya literal nga maghubo. Gikot lang to siya mga kaigsunan kay sama sa uban nga mga passages gigamit ang paghubo sa sapatos sa paghisgot sa mga butang balaan. So na-timingan lang po diri nga simbahan murag pwede gyud maghubo sa simbahan pero dili gyud siya literal mga kaigsunan nga maghubo gyud tag sandalyas kay kung atong iliteral mabangga na pod siya sa ubang mga passages ni Sister White. Unya dili man pwede nga ang pulong sa usa ka propeta magkasumpaki. Unya ang date ani mga kaigsunan mao-oram gihapon. So mo na siya nga kung atong sabton mga kaigsunan dili nato pabug-atan ang kanang mensahe kay makapahimo lamang siya nga babag sa uban nga mga pagtulun-an ingon pa ni Sister White nga ma-focus na hinuon ta dinha ang pagtulun-an unya ang mga dagkong kamatuoran mahimo na hinuon natong makalimtan. Parehara pud na ba nga nagpas-an kag 50 kilos nga bugas bugat na kayo na siya imo pag yung gikargahan og 50 kilos nga bugas perte na yung bugata. Unya wa man po kasugua nga magpasan ka ng dugangan pag gini mo 50 kilos ikaw man pod mo nagingon nga sa nasulat you are running without being sent. So mo na siya makaigsunan nga mabantay ta kay di man gyud naingon nga kuan pero ang giingon daw man na siya nga another production ni Satanas nga makapaluya o makapalibog unya gawas pa niana ang ubang kamatuoran matabunan pod. So mao lang ni siya ako mensahe mga kaigsunan hinaot nga dili man ni pangdaot pero atong matimbang-timbang ang tinuod gyud nga pagtulon-an sumala gyud pod sa nasulat.